Okay mga kaigsunan, welcome na sa atong programa Christ Ambassador sa Channel of Life Christian Television dinhi sa Parasat Cable TV Channel 93, sa Channel of Life Facebook o sa Channel of Life YouTube. Dalaygon ng Dios sa kagayunan ngayon gihatag kanato diin kita magapadayon sa atong mga buluhaton labaw sa tanan sa atong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios tungod kay na sayod kita nga kini atong pag-alagad dili gayud makawang. O kini si Pastor Aki magadasig na sab kaninyo sa pagduyog paguban kanato nini atong buluhaton matag gabi alas 9 pingon sa alas 6 dinhi sa atong Channel of Life Christian Television. O among gikalipay ang pagpangmusta sa inyong tanan, mga minahal na mo nga mga followers o mga televiewers. Dalay ko ng Diyos nga hatag ka na itong dagaya kaya nga kahigayunan para atong mapakaila pagidugdugang agyang pulog. O amo sad nga mga pagpasalamat sa tanan nato nga mga supporters, mga sponsors, mga programmers dinhi sa Channel 93, sa Channel of Life Parasat Cable TV, sa YouTube o sa Facebook Channel of Life. So dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nagahatag kanato og mga kauban dinhi sa mao nga buluhaton. O usbon ko daghan kay salamat. O gingon man atong gipasalamatan usab ang atong sponsor nini nga programa Christ Ambassador. Walay lain kundi si Brother Naris Morjani, Sister Elsie Morjani, ang tag-iya o tigdumala sa nurse commercial nga naamay mutaon sa President Emmanuel Rojas Corner Street, Cagayan de Oro City. O akong mga pagdasig kanatong tanan. Mga kondora kita yung mga panginanglan sa atong panimalay, sa atong mga salas, atong mga kusina, sa atong mga lawak katungganan, ang nurse commercial sangkap sa tanan. So ato lamang bisitahan ang nurse commercial aron nga matagbo ang atong mga panginanglan. Sila si Brother Naris o Sister Elsie Morjani, uban sa ilang mga empleyado, empleyada sa nasagpit na establishment sa nurse commercial, andam kanunay sa pag-abi-abi kanatong tanan. Okay mga kaigsunan, dalay ko ng Diyos nga nagahatag kanato sa good health, long life, abundant life, o labaw sa tanan sa eternal life, mayang gasa kanato. O atong gipasalamatan pag-ayo ang Dios sa iyang makanunayon nga grasya nga gipaabot sa atong mga kinabuhi. O nagalungtad kita hantod karon dinhi sa atong programa, dinhi sa atong buluhaton tungod sa kaayo sa Dios. God is good all the time. Yagang gi-provide ang atong mga panginanglan, labi na gyud sa atong mga balayron. O salamat sa Ginoo. Okay, so atong mga pagdasig kaninyong tanan nga wala pa gyud nakasulay sa pagsuporta niini nga ministry, welcome ang tanan natong mga supporters katong gusto mo pugas sa iyang binhi dinhi sa maayong yuta ang Channel of Life Christian Television atong gi-recommend nga usa ka maayong yuta tungod kay kini nagawali nagasangyaw man sa pulong sa Dios. O gikan sa buntag gandon na sa gabi. So mao nga ato gyud gi-consider kining ministry is a good ground. Kung kamo mupugas din ini makasiguro kita nga mutubo gayon kini o magapamunga sa dagan mga bunga. Okay, so welcome ang tanan nga mga supporters,
mga programmers o mga sponsors din sa Channel of Life Christian Television Ministry. O ang atong contact number mga kaigsunan 0926-575-8492 0926-575-8492. So para sa atong GCash 0975-496-2327. So mga ang atong duha ka number mga kaigsunan. Kung kamo gusto nga makalambigit nini nga buluhaton nga abot na kita sa ika-24 katuig karong mga panahon na. Karong June 9 mga kaigsunan atong ika-24 katuig sa atong pagserbisyo sa Christian community. O atong gipasalamatan ng Dios nga milapad na usab ang atong coverage tungod kay naa naman kita sa Facebook, naa na kita sa YouTube, labaw sa tanan sa Channel 93. Diray ko ng Diyos mga kaigsunan. O karong kagabion, magahisgot na usab kita sa pulong sa Diyos. Apan sa dili pa kita magbasa sa atong Biblia, ampo una kita mga kaigsunan. Labing gamhanan og silimbaho na mga amahan, sampit kami kanimo karon nga kagabion pinagi sa bugtong mong anak nga si Ginoong Hesukristo nga among Ginoong manluluwas. Man, salamat kayo sa kagayunan nga imong gihatag kanamo aron kami pamalandong sa imong mga pulong. Holy Spirit, ikaw ang labaw namo nga magbuwali o nakita nimo ang mga panginanglan sa tanan mga katawhan karon nga nagatutok dinhi sa Channel 93 sa Parsat, sa Facebook o sa YouTube. Panalangini ang tanan Ginoo kadtong dunay mga sakit balatian. Nagaampo kami nga ang hingpit kompleto nga kaayuhan magaabot ngadto sa ilang kalawasan tungod kay naisulat na nga pinaagi sa mga labod ni Ginoong Hesus na ayo na ang tanan sakit ug balatian. O samahan, salamat kayo sa mga milagrosong kaayuhan nga imong paghimuon karon. Nagaampo sa kami nga ikaw magatagbo sa mga panginanglan espiritual sa matag usa kanamo. Kini among isalig itugyan ni pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay mga kaigsunan, nindot kaya ito isgutanan karon tungod kay magahisgot kita may tungod sa pagkaon. So basta pagkaon na gani mga kaigsunan, mura og nindot kayo nga paminahon, no? Labi na kung tagang klases pagkaon na atong ma-imagine, no? Ma-imagine samtang kita nagahisgot may tungod sa pagkaon. Panginaot ako nga kasig kita sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. So ato ko nung ablihan ng atong mga Biblia mga kaigsunan sa Acts chapter 10 buhat kapitulo 10 versikulo 10 mga igsoon. So nagayon ni gigutom siya o buot mukaon apan samtang gihikay pa ang pagkaon nakakita siya pananaon. Nakita niya nga nabukas ang langit o may gitunton nga ingon sa usa kada kong panapton nga giiktan sa upat ka iskina sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas og mga mananap nga mulakat og mukamang. O niya may tingo nga miingon kaniya,
Hala, Pedro, pag-ihaw o kaon. Apan si Pedro mitubag, dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon o bisan unsa nga giilang mahugaw. Ang tingog mingon kaniya, pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo og onya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananawon nga iyang nakita. Ihanang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio human magkapangutana hain ang balay ni Simon dito na sa atubangan sa ganghaan. May sampit sila og nangutana, may nag-abot ba nini nga ginganlan Simon Pedro? Og si Pedro og nagpadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananahon sa diyang maingon kaniya ang Espiritu ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo bosa kanaog dayon og ayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila kay gipaanhi ko sila. Busa may kanaog si Pedro og maingon sa mga tao, ako ang inyong gipangita nganong nangani man kamu. Okay, dalay ko ng Diyos mga kaigsunan. So, mugri atong pamalandungan karon dinhi sa atong programa sa Christ Ambassador. Then si Pedro nakakita og pananahon, pero ang maong pananahon mga kaigsunan kanang importante kaayo ni adtong panahona sa kang Pedro og labaw sa tanan importante kini alam sa buhaton sa Dios nga kinahanglan pagayon masangyaw o mapalapad pagayon ang gingharian sa Dios. So atong hinumduman nga usa ka tawo nga mao si Cornelio ang gipadaygan sa Dios usa niya na kahapon. May anghel nga nagpakita kaniya o giingnan siya na ang imong mga bungat sa kaluoy, ang imong pagtabang sa mga tao na kapahimuot sa Dios o nahinumduman kaniya. O karon dayon pagsugo og mga tao aron moadto dito sa Jupa, aron dito ilang pangitaon si Simon Pedro aron siya musulti kaninyo sa tanan may tungod sa gingharian sa Dios. Og si Cornelius mga kaigsunan, gitawag niya ang iyang mga sakop nga mga sundalo nga mga reliyoso usab og iyang gisugo sa pag-adto sa Jupa aron pangitaon si Simon Pedro nga iyang gikinahanglan para masultian siya may tuwod sa pulong sa Dios. So mo ni mga kaigsunan, importante gayud kaayo nga aduna gayoy tao nga gamiton sa Dios para magsugilon sa pulong sa Dios ngadto kanila. So natong hinumduman nga si Cornelio dili siya Hudiyo. Sa ato magong naibawan mga kaigsunan, ang mga Hudiyo sama ni Pedro kay si Pedro sakop man siya sa grupo sa mga Hudiyo, sa mga katawan sa Israel, na wala sila'y panagsundurtay o panag-igalaay sa mga
dili Hudiyo, sa mga Gentiles. O niya si Cornelio, usa ka Gentiles mga kaigsunan. So, mahinungdan nga samtang nagpaingon pa dito ang mga sinugo ni Cornelius, gipakitaan si Pedro sa usa ka pananaon na ang pananaon mga kaigsunan atong samtang mga double purpose, no? Double purpose. Duha ang iyang katuyuan. Una nga katuyuan mao nga ningon ang tingog nga nabati ni Pedro sa diyang ginadya. Ala, pag ihaw Pedro o kaon, apan ningon si Pedro, dili ko Ginoo, kay wala pa ako sukad masukad mukaon sa mga buta nga giisip nga mahugaw. So kadto nga mga pagkaon isip kadto nga mahugaw o dili ginakaon sa mga Hudiyo. So tungod kay sa Old Testament time, panahon ni Moses, ang Dios naga sugo kanila nga dili gid sila mukaon sa mga hayop nga una kanang dili mausap sa iyang pagkaon. Di na niya usapon. Nabisan pa umuusap siya, pero dili pikas ang iyang mga kuko, dili gyapon nila pagkakanon. So, doon ay pagkaon nga dili nila pagkakanon tungod kay kini giisip nga mahugaw. Apan giingnan si Pedro sa maong tingog, ayaw na isipa nga hugaw ang ginluan na sa Dios. So muna unang katuyuan nga dili na isipon sa mga Hudiyo ang pagkaon nga hugaw tungod kay ginluan naman sa Dios. Ang ikaduhang nga katuyuan, aron usab nga si Pedro maabli ang iyang salabutan nga wala na boundary o wala na limit, nga sila nga mga Hudiyo dili na sila magduha-duha, dili na sila magpanuko sa pag-abi-abi sa mga dili Hudiyo tungod kay niadtong panahon na si Pedro sugo sa Dios nga kuhaon siya dito sa Jupa o pagadadon ngadto kang Cornelio. Aron nga si Pedro magsangyaw sa maayong balita ngadto kang Cornelio o sa tibok niyang pamilya. So ato makita nga kung dili patungod sa pananawon, dili gayon si Pedro muuban ni adto mga sinugo ni Cornelius. Kaya dili man kadto sila mga Hudiyo. Mga Gentiles man sila, unya wala man sila panagsandulutay ang mga Hudiyo o mga Gentiles. Apan pinaagi sa maong pananahon na samtan ni Pedro nga wala na gap sa mga Hudiyo o sa dili Hudiyo. Ayaw na isipa nga hugaw ang gihinluan na sa Diyos. Pati na tao mga kaigsunan. Pati ang mga tao nga giisip na to nga dili sila dapat atong entertainon, dili kita makikuyog sa ila, dili na nato sila isipon na hugaw, kaya gihinluan naman sila sa Diyos. So muna hinungdan nga si Pedro wala gyud magduha-duha, wala na magukon-ukon
sa pagkuyog ni adtong mga sinugo ni Cornelius aron siya kuhaon. Kay gipadaygan man siya sa Holy Spirit sa angay gayod niyang pagabuhaton. So nindot yun mga kaigsunan, kung ang Dios maoy magpadayag sa iyang hingpit nga kabubuton sa iyang plano. So si Cornelius, mga kaigsunan, nakadawat kayon siya sa mensahe tungod kay ang Dios na luoy kaniya or naghatag og kaygayunan kaniya para makadungog siya sa mensahe. So mo na mga kaigsunan ang hulagway na ato karon isgutan kining pagkaon mga kaigsunan. Tungod kay daghan na kayo karon ang mga tao na wala gyud siguro naglibog pangyapon pero wala gyud sila'y nasabtan. So kung sa magiging pagkaon mga kaigsunan, labi na gyud unas tanan ang pagkaon nga kaniadto sa Old Testament giingon nga hugaw. Hugaw. Ang Diyos mismo mo ingon nga hugaw. Pero kung atong sabton mga kaigsunan, nga naman po nga kung hugaw kini, nga dili gyud kini siya mapuslan, nga naman po nga gibuhat man sa Dios. Diba? So, kung atong unaw-unaw, na lang unta niya buhatan. Pero atong masabtan mga kaigsunan, nga pinaangin ini maong revelation nganto sa kang Pedro, atong masabtan nga pagbuhat ini sa Dios, naka-reserve kini nga mga butanga in the other times, no? Sa umaabot pa nga panahon, kini sila magamit ra, mapuslan ra. So niya itong unang panahon, gidili ang pagkaon ini tungod kay giilaman sila nga hugaw. Pansumala din sa atong nabati o nabasa nga samtang nagingon ang tingog, hala, Pedro, pag ihaw o kaon, o maingon si Pedro, dili ko Ginoo, kay wala pa sukan masukan nga may kaon ako nga ining mga pagkaon nga giisip nga mahugaw. Apan ang tingog ni padayon sa pagingon, ayaw na isipa nga hugaw ang gihinluan na sa Dios. Nagklaro kayo mga kaigsunan nga ang mga pagkaon nga kaniadto gidili tungod kay hugaw siya, pwede na siyang kanon tungod kay gihinluan naman siya sa Dios. So katulugar mga baboy nga dili ka kanon kaniadto tungod kay hugaw kini siya, karon pwede nang kanon kay gihinluan naman siya sa Dios. Na dili kita maka-question ini mga igsoon. Dili kita maka-question nga naman nga nag-usap-usap man ang pamaagi sa Dios. Kaniya to dili kanon kay hugaw niya karon. Priya na sa atong sanina mga kaigsunan. Ang atong sanina kung mahugawan siya, dili na gyud nato gasuoton kay hugaw man. Pero sa niya nga malaban na gini, human siya malabi, pwede na po na itong suoton. Nga no, tungod kay nalaban naman, nahinluan naman. Mura gyapon sa pagkaon. Kini lisod kini para sa tao.
Sa tao, dili pwede na imong usab-usabon. Pero kay ang Dios man mga kaigsunan, ang Dios man maoy dunay gahom sa paghinlo nini mga butanga. Kita dili kita makahinlo nini. Pero ang Dios nga maoy nagbuhat nini, pwede niya nini hinluan. O mainungdan nga mingon siya, ayaw na isipa nga hugaw ang gihinluan na sa Dios. Nakinsa ka man nga mong kiglalis sa Dios. Amo yung yapong nga, di pwede ka nun ng baboy. Na, ganong muyon ka man na di pwede na ingon man ang Diyos nga iyan ang gihinluan. Kita, mga Gentiles man kita, mga salawayon man kita ng mga tao, mga salawayon, wala kita ipakigsandurot sa mga Hudiyo. O angay lamang kita nga yamiran sa mga Hudiyo. Pero tungod sa kay gihinluan na kita sa Diyos, ang mga Hudiyo, sama nila ni Pedro, may inanasab kang Cornelio nga mga pinili usab sa Diyos. So ang pagkaon nga kaniadto dili kanon kay hugaw karon kay gihinluan na pwede nang kanon mga kaigsunan. So mo kini ang una nato makita sa pagkaon. Kadtong mga hugaw ng mga pagkaon karon dili na sila hugaw kay nahinluan naman. So umuta na kagiun sa man paghinlo. Na kita giun sa man ta paghinlo sa Dios sa atong pagkadautan, sa atong pagkalampingasan. Gihinluan kita sa Dios pinaagi sa paghugas ka nato sa dugo ni Ginoong Hesus nga iyang giula dito sa Kalbaryo sa cross aron nga pinaagi ni atong dugo nga iyang giula walay mansa, walay buling nga dugo ni Kristo Hesus na hinluan kita mga kaigsunan nagpasabot na wala ang atong pagkadautan. So dili na kita mga dautan, dili na kita mga kamuritsing kay gihinuan naman kita sama sa pagkaon nga kaniadto dili gayud gakanon sa mga tao, sa mga Hudiyo, pero tungod kay gihinuan na sa Dios pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus dito sa Kalbaryo sa cross nahimo ng hinlo. O kada mga kaigsunan. Hallelujah. So, ikaduhang pagkaon nga gidili mga kaigsunan. Ang mga pagkaon nga ihalad sa mga Diyos-Diyos. So, mao kini ang atong makita mga igsuon. Gidili kini nga mga klases pagkaon tungod kay gihalad ngadto sa mga Diyos-Diyos. Hallelujah. So, ato ko nung basahon sa atong Bible. Sa Acts chapter 15, verse 20 mga igsoon. Acts 15, verse 20. Nagaingon din ato hinuon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad man kini ngadto sa mga Diyos-Diyos o nga likaya nila ang salawayong pakighilawas
So, mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Dili gayon kini nato pwede kanon mga kaigsunan. So, bisag unsa nga pagkaon nga hinalad sa mga Dios-Dios, ayaw gayon pagkaon ini. Kay gidili gayon kini sa Dios. Ngano man, kay kini mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, unya ato pagyapong kanon, atong gikaon ang kahugaw nini nga klasis pagkaon. Ang pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios na himo siyang pinakahugaw nga pagkaon. Dili gini angay kanon mga kaigsunan. Kay gihalad naman kini sa Dios. Sa ato pa human kini sila lutua, human kini ihalad ngadto sa mga Dios. Ang mga Dios, so kay balo kita nga ang mga Dios mo kini mga evil spirit. So nidugok sila o nangaon sila na ini na kay balo ka unsa kahugaw kini mga evil spirit mga kaigsunan. Kini mga evil spirit sama panangit sa espiritu sa sakit o balatian. Kana lang mga kaigsunan, grabe na nakahugaw. Klase sa mga sakit. Halimbawa, sa mga sakit, nga spirito. So, naa sila dito. Iniluga dito. So, ang ilang kahugaw, natural nga mo kuan dito sa pagkaon. Ito mo lagway ba? Ang kamot nila, perteng hugawa. So, na mga sakit, mga leprosy, anak. Ang cancer. Grabe ang ilang kahugaw. Kagdaot man ni sila nga espiritu ko. Nya muna ang nangaon dito kay Diyos man ni sila. Kani nga pagkaon, dihalad man nga to nila. Kita, apin na to ang mga Diyos, o mga santos. Dili mga kaigsunan. Dili ng mga santos, mga Diyos. Kana mga evil spirit, na naari na niya ng mga santos, na may mga evil spirit nga naanamuyo niya ng mga santos. Mamugani nga ka ng mga santos, gapay buak ka na siya. Buak ko na siya, dugmukong din na siya. Muna ang gisulti sa kasulatan. Dili na siya ipanghatag. Kaya mga demonyo nga na din na naaragyapon. So muna sila nga demonyo, ang mga evil spirit na maoy mo imong kahugaw di atong pagkaon nga gihalad kanila. So sila si Apostol Pablo, sila si Pedro, ang mga naunang mga apostoles, mao na ilang gingon, sulatan nato sila. Acts chapter 15 verse 20. Ato hinoon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad kini ngadto sa mga Diyos. So nahalad man gud kini sa mga Diyos. Muna nga hugaw gyud kayo. So ayaw gyud mo pagkaon yan mga pagkaon nga gihalad sa Diyos. Unsa ni mga pagkaon nga gihalad sa Diyos? Kini mga pagkaon nga giandam tungod sa pista. Kaya kini pista mga kaigsunan sa wa pa gyud
gamay pa kayong baktin, yahala na. O dili gina pag kuno ng baktin na kay para na sa pista. Para gina sa pista. Ang pista ni San Isidro Labrador, San Agustin. O, muna sila ang mga santos. Nagana sila ang mga santos, gilaran na ng babuya. Sa diyang gikarni na, sa diyang giluto na, mauna ang mga Diyos-Diyos na manulod. Kada sila mga evil spirit na. Dili ng mga santos, maumo ng mga evil spirit ang manulod niya ng mga santos. Kaya ka ng mga santos, dili man mupuyo ang Diyos niya na. Kaya nga naman, kada kontra sa Diyos. Kaya mao ka na'y kaagaw sa Diyos sa iyang pagsimba. Misimbang na to ang Diyos nga Espiritu, dili makita, dili na ang Diyos nga Espiritu ato isimba, kay kana ng dibulto sa Diyos-Diyos. Kana ng San Agustin nga Diyos-Diyos, muna isimba. So, dili mo puyo ang Diyos diya na niya. So, muna inungdan nga, mga evil spirit, maoy na adya. O kini, nakita kini sa mga apostoles, hinungdan nga mingon sila, sulatan na to sila nga dili sila mangaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Diyos-Diyos, sa mga santos-santos. Klaro kayo mga kaigsunan nga dili gayon nato kini angay nga kanon. So, dili ta mangaon ining mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Diyos-Diyos. Hallelujah. So, kamo nga naminaw karon ay na mo pagkaon nang ay na mo pamista. Kay kanang pagkaon nga naa din na sa pista. Kabantay mo anang pista, libre na tanan. Wala na'y bayad. Dili ka, kung mukaon ka dito, dili ka magbayad tungod kay kana. Gihatag ra, gipakaon ra, libre ra. Mauna, gihalad ka na sa mga Diyos-Diyos. Hallelujah. Okay mga kaigsunan. Talay ko ng Diyos, dini nga kagabi. Ikatulong mga kaigsunan, una, mga pagkaon nga hugaw. Muna gidili. Pero, tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesus, dito sa Kalbaryo sa Cross, nga iyan ang hinluan ang tanan, lakip kining mga mananap nga kaniadto giilang nga hugaw, karon pwede na magkaon tungod kay nag-ingon man ang Dios, ayaw na isipa nga hugaw ang gihinluan na sa Dios. Ikaduha, mga pagkaon nga ihalad sa Dios nga hantod karon dili gyapon nato kanon. Ngano man, tungod kay tinuod nga ginluan na kani sila. Ang mga baboy lugar, litson, ginluan na kani sila. Pero ang paghalad ngadto sa Dios, wala kayod kini sila mahinluoy. Naghugawan na po sila lain nga kahugaw. Kaya sa una, dili sila kay hugaw sila, pero nahinluan na sila. Pero sa riyang gihalad sila sa mga Diyos, sa mga pista-pista, na hugawan sila o dili na sila pwede mahinluan pa. Kung imo silang kanon na ang kahugaw, nga tuan na dito sa pagkaon tungod sa mga Diyos,
nga mao'y unang nahimulos nini, imo sa masunod. Una-una na ito, makugaw gayon kini siya. Hallelujah. Okay, ikatulo nga hugaw gyapon nga pagkaon kana dili nato ang ikanon mao ang dugo. Ang dugo mga kaigsunan dili gipakaon sa Dios. Nga naman tungod kay naa sa dugo ang kinabuhi. So gidili gayon sa Dios ang pagkaon sa dugo. Magyapon atong basahon ang Acts chapter 15 verse 20. Ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Diyos. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok o likayin ninyo ang salawayong pakigilawas. Kung likayan ninyo kini mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. So, ato yun likayan kining pagkaon sa dugo o sa mga karne nga natuok. So, dili kini pwede kanon mga kaigsunan. No? Dili pwede kanon kanang mga karne nga natuok kanang wala na paawasan ba. Halimbawa, na ay baboy. O niya ang baboy nasakit, namatay, wa na mapaawasi. Ang uban na ila pa na yung mapagoy pagkamatay. So, dali-dali o nila paglupa ang baboy o ilang karnehon. Pero wala na, double murder na. Kaya kadwa na matay. Ilang pagyapo na ang karnehon. Sayang. Na ang point niya mga kaigsunan, maunga sa niyang namatay ang baboy, wala diretso makagawas ang dugo. Natuok siya na wala makagawas ang dugo. Namatay naman. Kaya ang kinabuhi magod naa sa dugo. Patay na siya, wala na makagawas ang dugo. So, ang dugo naara sa unod. Karon kanon mo ang unod, nakaon mo ang dugo. So, dili pwede. Kay ang kinabuhi naa sa dugo. Umagani nga si Ginoong Hesus, so diyang ginlansang siya dito sa cross, tulo pa kaadlaw siya namatay. Nga naman, pangtana nga nung iabot naman siya tulo kaadlaw nga nagbitay dito sa cross. Tungod kay hinay kayo ang agas sa dugo sa iyang lawas. Nganong hinay man, tungod kay ang gusto sa mga Hudiyo, sa mga pare, nga mag-antos gayon pag-ayo si Ginoong Hesus. Moinungdan nga ang iyang samad ni kanang gagmayra nga kanunay nagaagas ang dugo, hinay kaayo nga hapdos or gamutngot ang kasakit nini. Kaya ang tuyo nila, pantuson pag-ayo ang Ginoo. Mo na mga kaigsunan nga, tulo ka adlaw nga pag-anto sa Ginoo, sa kasakit sa iyang mga samad, sa iyang mga lapdos, o sa ikatulo ka adlaw, nahudda na siya sa iyang dugo, nakaagas na ang kanang dugo sa iyang lawas,
o maoy pagkabugto sa iyang kinabuhi. Kay ang kinabuhi naa sa dugo. Kung wala siya nahugti sa dugo, mga kaigsunan, dili siya mamatay. Pantungod kay nahugda naman siya sa dugo, sa ikatulo ka adlaw, namatay gayod siya. Mao kana mga kaigsunan. O kay ang kinabuhi naaman sa dugo, gisugo gayud sa Dios nga dili pagkanon ang dugo. Mao kana mga igsoon ngano man kita karon kung sino man ta mga aon sa dugo. Ha? Ako nakadomdom ko sa wa pa ko na born again. Kada palitsudan naagi dinuguan. Pero ngano sam sa den na born again ko giluod naman ko. Di na ko ganahan mukaon na ng dinuguan. Gawas nga nabasa na ko sa Biblia na dili yun pwede kanon ng dugo. Kaya ato ko nang basahon mga kaigsunan. Nagayon din eh. Ato hinoon silang sulatan. Sa dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad man kinis ngadto sa mga Diyos-Diyos o nga likayan nila ang salawayong pakigilawas o nga dili sila mangaon sa bisan unsang dugo kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moses gibasa sulod sa mga sinaguga matag adlaw igpapahulay o sa matag lungsod giwali ang iyang pulo. So kining pagdili pagkaon sa dugo naagayon kini sa balaod ni Moses nga kanunay ginabasa ni adtong panahona sa Old Testament. O ang pulong sa Dios kanunay ginawali ngadto sa tanan kalungsuran. So mao kana mga kaigsunan nga ang pulong sa Dios nagasugilon kanato nga kaniadto ra di ay gayon gidili na ang pagkaon sa dugo. Pero naagin mga tao nga wala gyud mahibalo ni ini. Ug hantod karon nagkaon ng gyapon sila. Maay lang gyapon kayo mukaog dinuguan. Mga igsoon, angay natong likayan ang pagkaon sa bisan unsang dugo. Likayan na to ang pagkaon sa mga karne nga natuok. Wala mapaagasi sa dugo. Ang dugo naras sa karne. Kung ato nang likayan mga kaigsunan. Tugid-tugid na kaini nga sugo mga kaigsunan. O hangtod karon wa gyud kini usba sa Dios. Nganong wala man kini mausab. Tungod kay nagapabilin pagyapon hangtod karon panahon na ang kinabuhi sa tao naa diha sa dugo. Ang kinabuhi sa mga hayop naa pagyapon sa dugo. So ang dugo na naa diha ang kinabuhi dili gayon gipakaon sa Dios mga kaigsunan. So ayan ang pagpangaon na dinuguan. Kay gawas nga laing kay na kanon, laing kay na anad man na kita, mo may na andan kaniadtura, mao nga nagapadayo na lang pagkaon. Pero angay nato may baluan nga gidili di ay ang pagkaon ni anang mga dinuguan. Bisang unsaon ba na panakot mga kaigsunan? Dili gina malalis nga bisag maayo pa ang pagkaluto, maayo pa ang pagkapanakot. Dili
maginamalalis nga dugo gayon ka na siya. O kay dugo ka na siya, naa gayon diya ang kinabuhi. Mao nga dili gid na siya angay kanon. Kay naa diha ang kinabuhi. So, gisulatan nila ang mga Kristiyanon. Aron nga ang mga Kristiyanon masayod nga kinahanglan gayon ilang undangon ang pagkaon sa dinuguan. Kamo nga naminaw karon nga kusog pag-ayo mangaon sa dinuguan, undangin ninyo kana. Sa pagtuon usab sa mga theologians, ilang nakaplagan nga kasagaran sa mga sakit ug balatian diha makuha sa dugo. Una, mga kaigsunan. So, atong anaron ang atong kaugalingon nga dili kita mangaon ni anang dinuguan, mga kaigsunan. Kung mag-ihaw kita og baboy, mag-ihaw kita og baka, ato rang ipaagas ang dugo nini sa yuta. Mo na ang angay natong buhaton, mga kaigsunan. Dili nato pagsaluron aron atong lutuon o ipagkaon sa mga tao. Tungod kay nahimo kitang instrumento aron nga ang mga tao makasala sa pagkaon nila sa dinuguan. So, klaro kayo, mga kaigsunan, nga ang pagkaon sa mga pagkaon nga gidili sa Dios, sama ra siya sala sa pakighilawas. Pakighilawas. Muna nga sala, mga kaigsunan. So, kung unsa may silot, yan tong makighilawason. Mausab ang silot, yan tong nagakaon sa dugo. Yan tong nagakaon sa mga hayop nga natuok. Niadto mga tao nga nagakaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios kadtong gipanghalad sa mga santos, kadtong gihalad sa mga pista-pista. Usab ilang dangatan. So, bantayan nato ning mga pagkaon, mga kaigsunan. Kay naay mga pagtulunan nga dili gyud nato angay baliwalaon. Hallelujah. So, dalay ko ng Diyos, mga kaigsunan. So, mo kani ato ang isgutan karon ang mga pagkaon nga gidili, mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ang pagkaon sa mga karne nga natuok, wala mapagasan. Ang pagkaon sa dugo. So, kinahanglan gayon nga ato ng undangon, mga igsuon. Hallelujah. Ito ko nang basahin, Deuteronomy chapter 12. Apan ayaw gayod ninyo kana ang dugo, kay ang dugo mao ang kinabuhi. O ayaw ninyo kana ang kinabuhi uban sa unod. Ibubo ninyo kini sa yuta sama sa tubig.
ayaw gayon kamo pagkaon nini aron magmauswagon kamo o ang inyong mga kaliwat kay ang paglikay niini subay sa kabubuton sa Ginoo. Dadahinoon ngadto sa dapit. Lain ni. No? So muna mga gaisunan, ang dugo dili gid nato siya kanon. Kay naa diha ang kinabuhi. So daghan pa gyud sa ato ang nagakaon niini mga butanga mao nga kung kamo dunay mga pangutana pwede nga inyo i-text din kanato sa atong cellphone number 0926-575-8492. Okay? So, subon ko, daghan kayong salamat sa kang Brother Naris Murjani, ang tag-iya og tigdumala sa Nurse Commercial nga naamay mutang sa President Emmanuel Rojas Corner, Hayes Street, Cagayan de Oro City. Ang Nurse Commercial sangkap sa tanan mga kagamitan sa panimalay na kanila ang mga aluminum, plastic, glassware o uban pa nga mga kagamitan sa panimalay. So ayaw si Piata bisitahe ang Nurse Commercial. Hallelujah. Okay, so mag-ampo na kita mga gaigsunan. Labing gamanan og sinimbahon na mga amahan, nagapasalamat kami kanimo sa kahigayunan na imong yatag kanamo. Aron na kami magapamalandong sa imong pulong. Labi na gyud ang mga pulong nga naga-remind kanamo nga dili gayud namo kanon ang mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios tungod kay mahugaw gayud kini kaayo. Dili namo pagkanon ang mga pagkaon karne nga natuok wala nakagawas ang dugo. Dili namo pagkanon ang mga pagkaon nga sama sa dugo, dinuguan, uban pa nga klase sa linutuan, basta dunay sabor nga dugo, dili namo pagkanon tungod kay ang kinabuhi naa sa dugo. Among ligayan kini mga butanga. Man, salamat kayo nga kini mga pulong mo kiya kini kanamo aron nga malamdagan ang among pangunauna, masabtan mo pag-ayo ang imong plano ug kabubuton. Salamat kayo man nga kining tanan dili namo malimtan. Ma-apply kini namo sa adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi. Nga mulikay na gayud kami bisan pa sa mga pagkaon nga kaniadto hugaw sama sa papoy uban pa. Lord, salamat nga imo nang gipagkaon nga namo pando nagyapon kami pag-amping sa among kaugalingon. Dili kami magpatuyang sumala sa among kagustuhan. Lord, amo kang giday gipasalamatan nga ang imong mga pulong buhi pagyapon ug gamanan hangit pa sa espada nga duay suwag nga mudulot kayo ngadto kinailadman sa among pagkatao. Ining tanan among isalig itugyan uwa mo sa pag-ampo nga imong panalanginan ang sponsor nini nga programa si Brother Naris, Sister Elsie Morjani, ang Nurse Commercial. Panalangin Ginoo nga kini nga establishment Lord magapunsisok ang daghan mga customers adlaw-adlaw tungod kay ikaw ang Diyos nagasugo kanila pag-adto sa Nurse Commercial. Amo kang gidaigi pasalamatan, Lord, sa tubag sa mga pagampo, ang mga nagmasakiton Ginoo, ayuha sila
kay pinaagi sa mga labod ni Ginoong Hesus na ayon na ang tanan sakit balatian. Hallelujah. Amo kang gidaig pasalamatan, Lord. In the mighty name of Jesus, Amen. Okay mga kaigsunan, wala tayo kung panahon gani si Pastor Aki manamilit na hantulugman sa Maugyapon nga channel. Maugyapon nga Oras Christ Ambassador. God bless, praise the Lord. Hallelujah. Amen.